matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pizza size ning buwan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaking milikay sa checkpoint dakpan nakuhaan og droga. 7 ka stretchers gihatag ngadto sa mga barangay. Austrian Ambassador Johan Breger gidaig ang siyudad sa Iligan. Sa kauluhan, Defense Cooperation Agreement tali sa Pilipinas ug Germany nakatakdang pirmahan sa bulan sa Oktubre. Speaker Romualdez gisiguro nga ang 2025 nga national budget ang mapahimuslan sa mga Pilipino. Presidente Bongbong Marcos gipasalamatan sa DepEd tungod sa direktiba nining patasan ang sweldo sa mga magtutudlo. Biocor padayon sa pagpangandam alang sa pagpasarado sa New Bilibid Prison. Mga kanasuran apil sa G20 ni Oyon nga magpatuman og buhis sa mga ultra-rich. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pastor sa Laos gipusil sulod sa iyang panimalay. Ini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakpayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan. Kalit nga milikay sa checkpoint sa kapulisan dito sa Zone 11, Barangay San Miguel, si alias Jason hinungdan sa pagkatumba sa iyang motorcycle. Dihang gisusi sa kapulisan, expired na ang iyang lisensya o rehistro sa motorcycle. Sumala pa sa otoridad, nakita usab nila ang usa ka pakete sa gituang Cebu sa iya ang pitaka. Ana na karon ang dinakpan sa Police Station 1. Kompleto na ang rescue vehicle sa 7 ka barangay. Kini human nga giendorso sa lokal nga kagamhanan pinagi sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ICDRRMO ang stretchers nga dugang sa ilang kagamitan aron magamit sa pagresponde sa ilang barangay panahon sa emerhensya. May namduman nga niadtong nakalabayng bulan midawat og Patient Transport Vehicle PTV ang Barangay Buruon, Tomas Cabili, Palao, Santo Rosario del Carmen, Mandulog, Poblasyon. Sumala pa ni si Sarvi Siacor ang punong barangay sa Tomas Cabili og ABC President kadako kini nga tabang kun adunay emerhensya sa barangay ingon man magamit usab kini sa pagtabang sa kasikbit nga barangay nga wala pay kaugalingong PTV. Sumala pa ni Armin Aloro ang head sa ICDRRMO. Kikinahanglan kini sa barangay aron makaresponde pod sila kung serious na. Kini na ang higayon nga ang DRR ang mosulod sa 14 ka PTV nga naghataw 14 ka mga barangay. Nahimong bisita sa flag racing program kagahapon si Austrian Ambassador Johan Breger. Kauban ang iyang kapikas og mga opisyalis sa Mindanao State University Iligan Institute of Technology. Sumala pa ni Ambassador Breger ang pagbisita mao ang labing talagsaon nga gisultihan siya nga kini usa ka halangdon nga lungsod, usa ka matahom nga lungsod, daghang mga butang nga nagapanghitabo og kinahanglan nga
ipadayon kini tungod kay kini usa ka ehemplo o daghang uban pang mga LGU ang kinahanglan nga sundon. Mapasalamaton si Mayor Freddy Rizao sa pagbisita sa Austrian Ambassador sa Iligan ug nasaksihan niini ang syudad nga malinawon og usa ka luwas nga dapit. Ang pagbisita sa Ambassador alayon sa kolaborasyon sa embahada sa Austria ug emisyo IIT aron mapaligon ang arts program sa universidad. Lakip sa positioning sa resident performing group sa eskwelahan nga Ambassador sa Kalinaw ug Transformative Justice. Dugang pa sa Ambassador lakip sa gikatakdang kalihukan ang dance workshop sa usa ka drama pinaagi sa sayaw. O karon sa balita sa kauluhan nakatakdang magpinirmahay sa mas gipalapdan nga Defense Cooperation Agreement ang Pilipinas ug Germany sa bulan sa Oktubre. Kini ang gisiguro nila ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ug German Defense Minister Boris Pistorius sa ilahang panagkita niadtong Domingo. Dinhi nagpasalig ang duha ka opisyal nga mubarog alang sa international rules sa peace order sa Indo-Pacific region, loyo sa tensyon tali sa Pilipinas ug China sa West Philippine Sea. Gipamugos sa German Defense Minister nga tanang nasod ang angay nga matagamtaman ang kagawasan sa paglayag bisan unsa man ang ilang economic geographic size. Apan gipatina usab dinhi nga wala nakadirekta sa bisan unsang nasod kun bisan asang nasod ang ilang engagement sa rehiyon. Ni saad usab ang duha ka defense official sa pagbaton og malungtarong relasyon tali sa ilahang armed forces aron nga mapalapdan pa ang training og bilateral exchanges, pag-explore sa opportunities aron nga mapalugwayan pa ang bilateral armaments cooperation sa duha ka nasod. Samtang gisulti usab ni DND Chief Teodoro nga ang sayo pa aron nga isulti ang magresulta sa Visiting Forces Agreement ang naasong kasabutan sa kasamtangan. Bisan pa man nga ikonsidera sa Pilipinas ang Germany nga posibleng mamahimong supplier alang sa defense capabilities niini. Gidugang usab ni Secretary Teodoro nga giimbitahan usab sa Pilipinas ang Germany nga magpahigayon og maritime cooperative activity kauban ang naval ship sa Berlin nga mobisita sa nasod sa mosunod nga bulan. Ang pagbisita sa German Defense Minister sa Pilipinas mao ang pinakaunang higayon dungan sa marka sa ika-70 ka tuig nga diplomatic relations sa Pilipinas ug Germany. Ang Germany mao ang isa sa pinakakaraang formal defense partners sa Pilipinas sa pamaagi sa 1974 Administrative Agreement on Training sa Armed Forces of the Philippines personnel sa Germany. Gisiguro ni House Speaker Martin Romualdez nga malinaw ang direksyon sa 2025 nga national budget nga nagkantidad og 6.352 trilyones pesos nga tumong nining ipadayon ang paglambo og pagpakusog sa ekonomiya nga mapahimuslan sa mga katawhang Pilipino. Gihimo ni Speaker Romualdez ang pamahayag sa pagsugod sa budget deliberation sa Kamara kagahapon adlaw. Mamahimong sa pagdungog ang economic kon mitambong sa pagdungog sa sa pagdungog ang economic team ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga sila si Budget Secretary Amina Pangandaman, Finance Secretary Ralph Recto, NIDA Secretary Arsenio Balisacan ug Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Eli Remo Luna nga naghatag og briefing sa mga miyembro sa Kamara de Representantes. Gipahayag ni Romualdez nga ang national outlay mao ang pinaka-epektibong pamaagi aron masiguro ang mga katawhan og labaw na ang mga kabos nga makatagamtam sa benepisyo sa economic achievements. Punto ni Speaker Romualdez nga unsa may pulos sa paglambo kung dili usab makapahimulos nini ang mga ordinaryong Pilipino. Dugang pa ni Romualdez ang paghatag og prioridad sa mga programa nga makatabang sa paghawa sa kinabuhi sa mga anaa sa vulnerable sector. Ang 2025 nga national budget ang nakaangkla sa spending priorities sa Marcos administration sa ilalom sa Philippine Development Plan 2023-2028. Lakip sa top spending priority sa gobyerno mao ang edukasyon, DPWH sa
Departamento sa Panglawas, DILG, DND, DSWD, Department of Agriculture, DOTR, Judiciary o DOJ. Gipaniguro ni Romualdez nga ilang i-promote ang transparency o accountability. Gipasalamatan sa pamunuan sa Department of Education si Presidente Ferdinand Marcos Jr. o Department of Budget and Management tungod sa kamanduan niining ipatasan ang suhulan sa kawani sa gobyerno bisan ang pagbaton og medical allowance. Lakip na niini ang mga magtutudlo nga dugay nang nanawagan sa dugang suhulan. Sumala pa kang Education Secretary Sani Angara, dakong butang ang uminto sa suhulan sa mga public teachers sa nasod. Makadawat usab kini og medical allowance nga mokabat sa 7,000 pesos. Ipadayon usab sumala pa niya sa DepEd Expanded Career Progression Program isip pagsunod sa direktiba ni Presidente Bongbong Marcos nga makatabang mga mahawas ang kinabuhi sa mga magtutudlo og bisan ang non-teaching personnel. Padayon paghihapon ang Bureau of Corrections sa gipahigayong pagpangandam alang sa pagpasirado sa New Bilibid Prison sa lungsod sa Muntinlupa. Kalabot ini walay hunong ang pagbalhin ini sa mga persons deprived of liberty gikan sa New Bilibid Prison paingon sa lain-laing bilangguan sa nasod. Mukabat usab sa dugang usa ka gatos ka mga persons deprived of liberty ang nabalhin sa ahinsya gikan sa National Penitentiary paingon sa Sablayan Prison and Penal Farm sa Occidental Mindoro. Kini ang kabahin usab sa decongestion program sa gobyerno sa naasong bilangguan. Sumala pa kang Bucor Director General Gregorio Pio Katapang Jr. moabot na karon sa kinatibuk ang 7,579 ka mga inmates ang nabalhin sa ahinsya gikan sa National Penitentiary paingon sa mga nagkalain-laing prison and penal farm sa nasod. Gisiguro usab ni Katapang ang kaluwasan sa mga binilanggo nga ibalhin sa ilang ahinsya. Target sa ahinsya nga mahuman ang pagbalhin sa mga binilanggo hangtod sa 2028 sa dili pa mahuman ang pangatungdanan ni Presidente Bongbong Marcos. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giuyunan sa mga miyembro sa kanasuran sa G20 nga magpatuman sila og balaod mahitungod sa pagpatuman og buhis sa mga katawhan nga ultra rich. Sumala pa sa G20, giawhag nini ang mga kanasuran nga pagpatuman sa iya-iyang palisya mahitungod sa wealth tax. Dugang pa ang naasoing kalihukan mag-awhag usab sa pagpatuman og mga istriktong pamagi sa pagpamulta sa mga tax evaders o pag-abli sa uban pang pamaagi aron mamahimong haruhay ang proseso sa tax collection. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pastor sa nasod sa Laos ang napalgang gipusil sulod mismo sa iyang panimalay. Ang nasong pastor, 40 anyos, natahong kaduha nga gipusil o gidala sa tambalanan apan gideklarang dead on arrival. Wala pa mailhi kung kinsa ang suspect sa nasong krimen. Kini ay kaduhang kaso sa usa ka pastor sa Laos diin gipatay tungod lamang sa ilang pagtuo diha kang Hesus Kristo. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, kaganihang alas 3 kadlawon, base sa Pag-asa, ang ilang na monitor ang low pressure area. Anak ni mahimutang sa 835 kilometros sa silangang amihanang bahin sa Northern Luzon. Samtang ang hangin habagat may makapiktar sa Luzon o Visayas. Ang Metro Manila, Western Visayas, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Palawan, o sa ubang bahin sa Visayas, Bicol Region, ubang bahin sa Mimaropa, o sa ubang bahin sa Calabarzon, ang makasinati o madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ang mga pagulan, epekto sa hangin habagat. Ang Mindanao o ubang bahin sa nasod nga Pilipinon, ang makatagamtam gihapon o madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pagulan, epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa Iligan, ang kabugnawon na nasa 26 o ang kainiton musangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:41 ug mosahop unya sa alas 6:23 sa sayong takna sa kagabion.
Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong Kaisar, Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og mayong buntag.